Nakuhaan sa CCTV sa Mandaue City Command Center ang pagpamusil ni tabo ni atong weekend. Adunay live report sa si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, nakapaukay kining pagpamusil nga hitabo sa busy nga bahin sa barangay Maguikay ni atong Sabado. Patay ang lalaki nga biktima. Pinaagi sa Mandaue City Command Center, nakuhaan kining insidente sa Maydan ML Quezon, barangay Maguikay, pasado alas 7 Sabado sa gabi. Una niini, nahitabo ang ginukdanay niining mga tao. Ang nakaputi, nakatabok na sa pikas bahin sa kalsada, apan gisundan gyud sa nakaitom. Didto na siya gipusil sa suspetsado. Bisan distansya sila, naigo ang biktima nga nahagba diha-diha sa kalsada. Ang suspect giingong misibat paingon sa usa ka private road kun diin gilabay o gibili niini ang iyang kalibre 45 nga armas nga may mga bala. Lakip sa gibili niini ang face mask, ball cap ug helmet nga na-recover sa kapulisan. Ang biktima nga giilang si Regine Rosacena, 30 anyos, gidala paunta sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Matod sa investigador sa MCPO Station 4, lakip sa ilang gitutukan ang anggulo sa love triangle, ingon man anggulo sa drogas. Padayon pa ang ilang investigasyon. Wala makuhai og habig ang pamilya sa biktima. Hangtod karon, Bob, pabilin nga unidentified pa kining maong suspitsado. Nagpadayon pa karon ang pakisusi sa kapulisan apan kun basihan kining CCTV footage maglisod sab sila pag-identify sa suspect. Sanglit nakatalikod man kini og medyo distansya kini gikan sa CCTV sa command center. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.